Jamming ug matod sa mga labas nga impormasyon, may kalabutan sa kahimsog sa panglawas. Tutok, pakatok sa udto. Kauban si Mike Kiling ug Lolo Baba. Tutok pakatok sa udto. Gatod ka nato sa Jesser Marketing. Ang tigama og tigapod-apod sa mga produkto sama sa Calabo Plus Herbal Capsule with Mangustin, Calabo Plus Herbal Capsule with Garlic, Calabo Plus Herbal Coffee Original, ug Calabo Plus Gold Herbal Coffee with Maca, Calabo Plus Herbal Oil Liniment, Calabo Plus Herbal Soap, Charisma Beauty Soap, Charisma Kojic Soap, Angelic C with sodium ascorbate, calcium ascorbate, vitamin D3 plus zinc, ug Angelic Roll Relaxing Oil. Tutok pakatok sa udto. Tutok pakatok sa udto aniya na po kita manukad sa tuang programa karong mga taknaa mga kabisyo my love so sweet doyog sa pagpaminaw kanato sa gihapon usab kumusta ta ninyo diha hinaot nga okay patas all right og inyohang mapanukaran ang panaguban nato sa gihapon kung bati ta sa tuang pagpahimsog sa tuang kalawasan ilabi na karong mga panahon na nga kailangan nato og kapiskay kahapsay sa panghunahuna og sa tuang kalawasan batok sa mga peligro nga pwedeng mudangat kanato no. Nga pwedeng magbalda sa ato ang mga buluhaton, sa ato ang pagpanginabuhi, di ba? Nga pwedeng makapiktar sa gihapon sa ato ang pamilya. Connect manggod sad na siya mga kabisyo my love so sweet, no? Pag magdaot man gani ka nako daghan kay mapiktahan, daghan kaayo ang mapagang gyud pud sad. So muna ang importante sa malagaan niya ta, duyog sa muna sa ato ang programa Tutok Pakatok sa udto. Kauban ninyo, of course, kini ang inyong DJ Mike Kiling. Kubati ta ninyo, ha? O kini po dyan inyong gwapong taro ay lumping ha. Kini si Lolo Baba o ha. Plastar na punta niya. O gapan nyo ka sa tuwang panyaguban. O tama dyan ka dyan may kiling nyo. Kaya tungo dyan sa tuwang panyagun karon. Maraming mga kwan. Maraming mga tawag nito. Maraming mga samukanyers. Mga pollutioners. O guban pa diha nga pwedeng magpiktar sa tuwang kalawasan. So mo nang kamo diha nya mo pag dumili og paglangan-langan sa gihapon ha sa pagpahimsog sa inyong kalawasan. Unsa pa may gipaabot nimo next year pa ka? Wala na. Ayo paglangan-langan mas sayo, mas mayo. Ha? Gani, tama dyan ka. Before that, mga kabisyo, my love, so sweet. Kini nga tulumanon, gato ka nato sa Jesser Marketing Calabo Plus Herbal Food Supplement nga doon na ingredients. Nga kalabo, mangustin, malunggay, gabon, panyawan, o ginseng nga manalipod sa kalawasan. Batok sa cancer, tumor, ulcer, diabetes, myoma, dysmenorrhea, leukemia, insomnia, anemia, pneumonia, ubo, TB, asthma o guban pa. Parisi sa pag-inom sa Calabo Plus Garlic, aduna isang cup nga Calabo Garlic, lemongrass, turmeric, uluyan, dilaw. Tawa-tawa o banaba. Makatabang sa kalawasan batok sa high blood, high cholesterol, rheumatoid arthritis, epilepsy, stress, fatigue, dengue fever, kidney stone, and all infections. Ang duha ka klase sa Calabo Plus Herbal Capsule mupakgang sa tanang bakterya o virus nga dili makatapot kanimo og sa imong pamilya. Calabo Plus Herbal Products kaysa Calabo Plus tanang balatian todas ginama sa Jesser Marketing. For more information, contact Mr. Calabo Jesse Castro sa Renobel sa 0930-973-6009. Hala, sige, maayong pagpaniud to, maayong pagkumbate sa inyong tagsa-tagsang kaugalingon diha karon ilabi na katubang na sa mga lagyong dapit nga naabot sa to pagsibya karon mga taknaa. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw kanato mga kabisyo my love so sweet ya sa Yes FM Radio Provinciano Caguait, Real Radio San Francisco, 94.1 Big Radio Bayugan, 99.5 Gold Bayugan, Connected 96.5 Radyo Provinciano Maasim Sarangani Province, 99.9 DYRG FM Radio Gindulman Bohol, 101.9 Go FM Agusan, 91.7 The 1 FM Marihatag Surigao del Sur, 88.3 Line FM Baras Placer, 88.9 Line FM Tubigon Bohol, 94.1 Line FM Hinatuan, Line FM Barubo, The 1 FM 91.7 Marihatag, Surigao del Sur, and The 1 FM 94.7 San Miguel, Surigao del Sur. Bati ta sa ato ang mga gibating kaanyag diha karon. Hala sige,
Kumusta ning uban kanato diha nang inabuhi mga kabisyo? Matigdan ako lulubaba daghan na kay mga foreigner nga hilig na mo puyo diri sa tuang nasod, magnegosyo, mangitag asawa, di ba? Okay, murag diri lang sa Mundak Bayan mga kabisyo, ubay na gituod sad. Labaw na sa Cebu, no, Samot, sa adiri sa Davao Manggod, kasagaran sa mga foreigner na din ni mga kabisyo, dili ka mga Amerikano, dili ka na mga puti, no, kasagaran mga Indiano. Turko. Daghan kay sila. Kaya kay eskwela magud nang uban din hipod siya. Pero bye-bye biya pod tuod. Kung galing mahitabo nga daghan na kayong mamaling nga mga foreigner, ang Davao mahimog samag Australia kadaghan kay mga Indiano. Ang Cebu murag sama na og kining US or tawag na Europe, no, kadaghan kay mga mga puti, di ba? Pero nakaisgot lang tuod tani ni mga kabisyo my love so sweet kay dito sa US karon kay init magud kayo sa ilaha ang ginahimong lakang mahitabong gera kumbaga sa China o US kung galing mabusikad na siya kay naman na narabagyod og kamang ang China sa Taiwan. Kay tungod gusto na lagi bawion sa China ang Taiwan kay ilaha magutod na gyud, no, pero ang Taiwan di na gusto mo balik sa ilaha kay di sila gusto communist country. So ang US karon apektado kay tanan kay ilahang dollar anam pudsad nga gina wala, no, sa tibuok kalibutan daghan nagdaga undang sa paggamit og dollar as worldwide exchange mga bisyo, market exchange, no, monetary exchange sa tibuok kalibutan. Munang daghan kay mga Amerikano sa US nga mas gipiling mobalhin sa mga Southeast Asia or sa mga third world country kay tungod mas barato, mas maayo ang healthcare service, mas nindot ang tawagan na pamuyo nila. Walay mga kagubot sa ilaha didto, no, gagmay mga storya, pwede magbikil, pwede magsinumbagay. Ayan, napay mga pulis nga kusukay mga haras. Mo nang uban nagkaki ko nakita sa TikTok karon lulubaba about niya na kay murag nagpagawas gud sila mga hinaing nga murag kato mga naa sa US nagpuyo dati nga naa karon nagpuyo sa mga Asia country, wala na gud sila. Ganahi pa mo balik sa ilahang nasod kay murag dili dito dili gid daw to magsilbi ang ilahang kinabuhi dito kay mas gipili nila ang ilahang mental health sa laing nasod nga mas nakakuan sa ilaha, no, hatag sa ilaha og maayong kinabuhi compare daw dito. Pero daghan kay kanato gusto mo adto dito, no, ano man na siya lulubaba. Okay, kung wadto mong gud ta dito wala ambot lang, no, kaya yung ban gusto mo puyo dito. Kasi garay sa mga gusto mong puyo dito na yung mga utang diri. Pero kasagaran sa mga gusto mo adto dito nga magtrabaho kay dako man gud ang dalag kung kumpara sa peso. So mo na ang mga usa sa mga rasyon number 1 ganya siya. Sa ubang pa mga rasyon ambot lang kay paminaw nila nindot kayo kuan, no, mo adto dito kay murag sikat kay ka pamation. Kilas kay ka pamation, no, yung yaya maning. Pero kanyang mga anto, kanyang mga inganya, puyo kanya pang picture man yung inganya. Pampambog nila sa social media. Diba? Kanyang mga travel goals mo, mas maayo patod niya kaysa mo puyo kanyang lugar ng kuhan kayo, kanyang gubot kayo, samo kayo. Kung ako mapili og nasod, gusto ko mo puyo dito sa India. India pagigilitok nga pag uli ni mo diri gipahipa na ka. Basta nila gud ka mukhaon yung mga street foods nila gud mo ramang gud sad na. Ang street foods nila nga bahala pa niya magkaburitsing pa niya basta maayo kay pagpresentar og kulbak niyan sa kamera. Pabalik-balik pa na pa yung mga exhibition Di basta, Init ra ba kay karon lubaba, no? Gani. So, kamo diha ka, kung gani nga doon mo'y gibati sa inyong kagalingon, o gani nga kining namoy mga gibatya, gilbaw niya kung gisipon mo. Actually, makatabang kayo na ito ning init sa adlaw ba? Ano man, nakasulti ka niya na. Kung nakay sipon diha, o katong mga panahon nga nauso ang COVID, napamatudyan,
nga epektibo di kayong adlaw. Okay, para mo ugdaw or tawag na mahilis ang sipon. Adi lang sa mahilis, mo kaging. Son si buhaton lubaba. Unya sa tanan mo hangad lang ka sa adlaw. Unya muuga ra man na dayon og dali. At aguman, lugiton lang nimo sa mong tudlo, di ba? Pura man kag nangupras. Ana lang good. Gamit kayong adlaw di basta-basta so katong mga nagaluya diha kung nagisipon man gani mo. Inyong pud mo tubig pud sad, more man good sad na siya nga maayo pud sa diha no nga mo inyong pud mo tubig nga di lang pud sad mo magpaluya-luya. Katugubad ka nato diha karon na minyo daghang salamat sa inyong paglanyo-lanyo. Bitaw kun namo yung mga balatkian nandan sa unang panahon daghang kay mo ingon nga tambali lang na og kwan. Usipnat. Usipnat? Unsa man ang usipnat? Usipnat. Tambalin ng imong usipnat. Kanya siyang usipnat kung ikaw na ay nga ng klaseng sakit. Mo na siyang gitawag nga ubo, sipon o glagnat. Mo niya mamatiktan sa doktor. Mo niyang resitahan kanya og sus Mariusip. Ay mong katingala niya, kay kanya siya sustadyen, may rakap, o newsy pa na siya, no? Ilig ba niyang mga bibisyo ng mga doktor good? Pero kanya siya, pwede na siyang makapoy kanya, mahal kanya sa tinan. Tulo niya palito niya mo Kalabo lang niya ka, sa day ka niya isa na kakapsula, wag tang dayon mo ang bilatihan niya mo. Muligon pag hindi mong kalawasan, wasa pa ka. Dili na ta sa Kalabo Plus Herbal Capsule, Okay, para ligon ba? Kay walay mga problema mo dangat sa tong lawas. Kay importante sa malaga, tayo ay malagsik sinta. Di ba? Katong mga uban kanyato diha karon nga ang inyabuhi maayong pagpaminaw sa inyo ang tanan, ilibin niya katong mga naa sa mga gasolinahan. Kumusta ta ninyo diha? Balita ko mutaas na pud sa may kiling ang presyo sa gasolina. Gani sa doon na napoy taas sa gasolina lulubaba ang pwedeng musaka no. Gituhan nga musaka ni siya og sa diesel 1 peso 8 centavo per liter nya sa kerosene kay mga 2 pesos 25 centavos per liter. Sa gasoline 2 pesos og 9 centavos 2.9 okay per liter no. So muna siya ang oil price update no as of kagahapon ni siya oil price update as of April 11. Okay, so ato mga uban kanato diha pero sa mga taga Bohol diha jud ko makurat sa inyohang lugar gid pud sad ba no kay mahal kay inyong gasolina gid taon diha. Pura mo nasa kwan wala mo sa Pilipinas. Namoy kagulingong presyo no. Ngano na siya. Makurat gid ang mga foreigner diha mo ato sa inyo kay mas mahal pang Bohol kaysa mga second o first world country no mga developing countries. Di basta-basta. Onya ang nagapamuyo ang mga lumad nga taga Bohol moy piktado kay tanan no. Diba? Nangyawat gid og taman nga makapanginabuhi gid pero unsaon nang uban kay nang langyawan lang malhin na lang na ako'y kliyente diri mga kabisyon ning uli lang ning puyo na lang sila diri sa Davao kay di nila matabang ang kamahal sa Bohol. Ako'y kliyente diri sa real estate kabisyon nagpalit na lang siya balay diri. Pero bitaw nagtrabaho po siya sa DepEd no. So mo lang pud sab na siya no nagpa-transfer gid noon siya diri dapita sa Bohol sa Davao. Okay, sa rason nga ngana lagi sad tuod ang iyahang gibati no. Pero bisan pa man maka-stress ka na mga ingana mga kabisyo my loves ako pa nimo dapat mag pabiling ka sa imuhang
mental health nga dili ka mapiktar og pasagdan nimo na sila og talikdan nimo na sila kan mga toxic nga mga inganang klaseng pangunahuna. Dali ka na siyang mapiktar sa imuhang lawas nga pwede kang magkasakit. So kung panimo una nimo buhaton kay tipang niudto man karon, better mag-inom ka og vitamin C muna kay para mo-boost ang imuhang immune system. Aron dili ka matakbuyan og mga balatian nga pwedeng maghatag nimo og sakit, no. Angelic C vitamins para sa protektado og himsog nga panglawas, gana nga mukaon og nindot nga pagkatulog. Inom sa Jesser Angelic C with sodium ascorbate nga vitamin C. Ang pinaka-epektibong vitamins nga dunay mga herbal content, puno sa mga minerales ug modepensa sa imong kalawasan, batok sa mga virus, sa mga bakterya ng uban pa, no. Jesser Angelic C with sodium ascorbate lamang sinta. So mo kana ato ang pilion para mo-boost ang atong immune system kay di lang ni siya basta-basta nga vitamin C, aduna po ni siya herbal content. So protektado ang imuhang kalawasan batok sa mga sakit. Alright? So duyog ta padayon sa tong paglanog-lanog kumbati ta sa pagpahimsog. Diri gyapon sa tong programa ang Tutok Pakatok sa Udto. Gito kanato sa Jesser Marketing. Kauban ninyo mga kabisyo, my love, so sweet kini si Mikey Ling. Og kini po si Lulubato, ha? Awit para sa mga babaeng pabalik, balik sa mga